Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Uban sa mahal nga Birhen Maria, niining kapila na ning nobinaryo, ikalima nga nobinaryo nato alang sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo, ikalima nga misa di Galyo, atong ipangaliya nga unta ang Ginoo maghari sa tibuok kalibutan, nga kitang mga Katoliko mosunod unta sa kinaiya ni Maria nga kanunay nahigugma sa pagtuman sa pulong sa Ginoo. Atong iampo nga mahunong na kining mga gubat, mga kasamok o kining pagdinumtanay. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga unta ila nang matagamtam ang tinuod nga kalinaw o kabalaan sa kinabuhi sa ilang mga pamilya o sa ilang mga katilingban. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O makagagahom nga Dios, ang nagsingabot nga pangilin sa pagkatao sa imong anak, maghatag unta kanamo sa panabang niining kinabuhia o sa mga ganti sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol, o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, o dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimong timaan, o kini mao nga usa ka batan-ong dalaga manamkon, ug moanak og usa ka lalaki, ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Iya sa Ginoo ang yuta, ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini, kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo, kay siya sa himaya. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang, nga walay hinungdan. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manunubos. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo,
kay siya ang hari sa himaya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayakon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, busaon-saon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti, ug nibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Sa unang pagbasa, miingon diri ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías ngadto sa usa ka hari nga ginganlag si Akas. Niingon siya diri nga pangayo sa Ginoo og milagro bisag adto panis kinatumyan sa langit o sa kinahiladman sa yuta or sa siyo o sa ning siyol, yuta ba ni o dagat. Niya nibalibad siya. Siya di nako sulayan ang Ginoo. Niya niingon dayon ang Ginoo, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao nga imo naman usab nga samokon ang Dios? Kasabot mo ani? Gipapangayo siya milagro, niya niingon si Akas, dili nako sulayan ang Ginoo, mo nang di ko mangayog milagro. Niya niingon din si propeta Isaías, niingon ako no ang Ginoo, di pa ba igo nga inyong gihasol ang inyong isikataw, inyo nasad kong hasulon? Hasta ako man ko kasabot. Pero sa akong siging pamalandong, ako ning gikunak-connect sa atong ebanghelyo, matod pa diri, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Kaningo Mas Maria, unsaon pagkahimo ani? Nga wa man ko hilabti og lalaki. Unsaon pagkahimo ani? Sa ato pa magmilagro gyud ang Ginoo. Kay unsaon pagkahimo nga mamabdos ko unya wa ko hilabtig laki? Kaya kung lingay mong tupad, na pwede na. Pwede na. Nga mamabdos niya, wa hilabtig laki. Lingi ba? Ang wa mo lingi, way ayo. Kay bao na tas tubag, oy. Kay bao kita nga di gina pwede. Motong nangutana si Maria. Dili pariha ni Akas, nga ni Ditso siyag balibad. Di ko. Di na ko sulayon ang Ginoo kay para niya murabag sana basig murag maikog siya sa Ginoo. Pero ang Ginoo di ay gustong mohimog milagro sa iyang kabubuton. Pero si Jesus pagkadako sa niya nagwali siya, ang mga tao sigig pangayog milagro, sigig pangayog milagro. Niingon na sa Jesus, dautan kining maong katawhan kay nagsigig pangayog milagro. Kung ang Ginoo gustong mangayog milagro, papangayoon tanyag milagro, pangayo. Pero ang Ginoo gani, kung di gani siya gustong muhatag og milagro, ayaw pangayo. Di ba? Niingon dayon si ang Anghel Gabriel, dali ra na Maria, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mao na nga mamabdos ka, magdala ka sa imong tiyan sa manluluwas nga nganlan nimog Hesus or Emmanuel nga gihisgutan sad sa unang pagbasa. Kining nahitabo ni Maria kay modelo man ni siya sa pagdawat sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo mihatag sad aning maong kahigayunan natong tanan kada adlaw 24/7 ang Ginoo nagsigig ingon nato pangayo nagmilagro. Nya unsa mang milagro ha nga mukunsad ko diha nimo ug magpabilin ko diha nimo. Mao nay gustos Ginoo. Emmanuel man siya, ang Ginoo uban kanato. Gustos Ginoo nga kuyog siya nato kanunay. Nya kung dili nimo kuyog ang Ginoo karon, pangayog milagro nga kuyugan kas Ginoo. Nga magdala na ka Ginoo sugod karon hangtod ka mamatay. Sige kuno be, lingya imong tupad. Ing naana nimo ang Ginoo. Kanang di mo lingi na ay yawa. Pangutan na nanana nimong Ginoo. Naawa. Kinsa din himo ingon, Pader, di ana nako ang Ginoo. Ta sa kamot. Nganong
Napuo raman kabuok kadaghan ninyo. Sa ato pa kadang tanan pulos yawa inyong da. Kay duha ra man gyud kabuok ang musod nato. Either Ginoo or yawa. Nya kung yawa gani ang musod nato, unsa may mahitabo, mahimotang kahasol sa atong isig katawo. Siyunan ka ng sudlag yawa, magdag armas, nya rakrakan ang iyang silingan, ang iyang isig katawo pamatyon, kahasol ana. Sudlag yawa, unya magdag siyabo, tagpila na ka gramos, tagpila ka kilo, ipamaligya ngadto sa mga batanon o sa mga tiguang, musiga ang mata, mukagot ang ngipon, inig-kaadik, mangawat na, manulis na, mupatay na, kahasol ana. Sudlan og yawa ang imong kaugalingon, magsigi na kag sugal, siging sugal, nya siging inom, palahubog kistanan, unya mangawat na, manghasi na, magmaoy na, kahasol ana. Di ba? Sudlan og yawa, ang isulob purti ng nigpisa niya, tungtungan na lagamay din hintabon, diri arib, sakay pas motor, pinaigwad kayong lubot. Hasta pare, mahasol. Oo, bitaw. Nagtuo mo, dili mi kakitaan. Usahay, mangita, mga ana. Hasol. Kamong mga batanon, di mo sudlag Ginoo, sudlan mo giyawa, maguyab-uyab mo, sige mo anang disco, sige mo anang suroy-suroy, gimik-gimik, sakay-sakay anang motor nga way rehistro, wa say lisensya ang gada. Unya human, magsakay-sakay sa silang ila-ila, dito sa Gunoyan, dito sa mga sapa, dito sa kilid dagat, ana mga gubaong sakayan. Ana mga gubaong payag. Di gyud mahadlok malusno. Kahasol ana. Nya magsuka-suka dayon. Mga high school pa, mga college pa, wapay mga trabaho, mga gara-gara kaistanan. Wa na. Kahasol sa ginikanan. Hasta pa moabot nga nispari, mangayo ang mga requirements ilang mga anak nga way mga bana, way mga amahan. Hasol. Di ba? Maglibog ko nga nung mangayo mamog requirements sa inyong anak, hasta tambal sa inyong anak, hasta paragata sa anak, apil pang diapers anak, muso at pagidinhi kay mangayo ingon anak. Nga nung mangayo makang imo man ang anak, hasolon man imong pare. Kahasol ba nimo? Wa man gani may mga anak ug ang madre, unya inyo na hinuon ming hasolon. Usa mo diha? Nga naman, kay wa magda Ginoo, nagda og yawa. Nya unsa may representative sa yawa? Ang sala. Kanang sala. Musod na gay na nato mahimo na gyud kang kahasol sa imong silingan. Kanang siging libak, siging daot, siging panaway, i-post patas Facebook, siging panaway, hasol. Nagoy mo ingon ako, padir kahasol ba ning akong silingan nga siging saway nako i-post ko sa Facebook nako, ay nalagbasa, mahasol ra ka ana, matakdan ra kasyawa nga naa niya. Ay nalagbasa. Isa makakita man ko padir kay apil mamis group chat nako, inigtan-aw nimo, i-erase las imong kuan. Pero ang pinakanindot, mangayo tag milagro. Nga naman, inigtan-aw nimo nga giigo ka sa sala sa imong isikataw, nabasahan nimo ang imong bana nangabit, ang imong asawa nangabit, gisaway ka, mahasol gani ka, pasabot naasag kay sala. Wa ka nagdag Ginoo. Mao na siya. Ilingay mo to pa din na mahasol ka. Na mahasol kag sawayon, mahasol ka og ang imong bana nangabit, mahasol ka kung ang imong asawa siging kuyog pare, mahasol ka na. Ana, mahasol dili. Ay, mahasol gani ka naa sa kaysala, na kaysala sa envy, jealousy, pride, gada sa digag sala. Kay kanang mga tao nga naay Ginoo, di na mahasol. Bisan pag ilansang sa cross sama ni Jesus, di mahasol. Bisan pagtamparuson, ludan ang naong, di na mahasol. Nga naman, naagoy Ginoo. At tanawas Maria, nahasol di ay. Si San Jose, naratol di ay.
Wow, pag ingong Maria, kana di ay matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Awa na, relax na. Nakaron, kinsa may sudlan sa Ginoo. Matud pas atong salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Pasudla. Kanus-a man nato pasudlon ang Ginoo. O kanus-a sad siya musod. Ang una gyud nga pagsulod sa Ginoo aron tangtangon ang sala kanang bunyag ato na nang gipasabot sa unang adlaw sa Misa de Gallo. Karon ang kumpisal kining duha, bunyag o kumpisal, maoning panahona mosud nato ang Ginoo. Ang bunyag kausara na buhaton, ang kumpisal multiple times pwede natong himuon. Kung paminaw nimo ang nisod nimo ron yawa, pangumpisal dayon. Pero inigkumpisal sad nimo unsa may requirements aron mosuod gyud ang Ginoo. Una, total contrition. Hingpit nga paghinulsol. Kana bang muila ka nga ikaw sad-an? Ayaw pangumpisal kay para lang mangumpisal para malimpyo, mura lang kang naligo. Ni ila ka nga ikaw sad-an. Naa kay sala. Ikaduha, naa kay desisyon sa pagbiya ni anang sala. Nakadesisyon na ka nga mobiya sa imong sala. Before pa ka nangumpisal sa sacramental confession, kanang muduol kag pari, naa na kay desisyon nga biyaan nimo ang sala. Ikaduha, ikatulo, duna na kay gugma og desisyon sa pagbuhat sa angayng buhaton. Mananglitan na kay kabit. Muhilak na kadaan, Lord, nakapangabit ko. Mangumpisal ko ron. Mudesisyon ako, nga biyaan ko na ni akong kabit. Din ako mo text niya. Din ako makikita niya. Nya mo, ingon mo din ang yawa. O niya, og maghikog na. Mutabang na lang ko gasto sa lungon, Lord. No? Siya o niya, basolon man ka anak, kay na naman ay anak. Akong tabanga gasto ang akong anak dito niya. Kay ako maginang obligasyon. Unya ka ng imong asawa, bati naman kinagnaong, bati naman kinagbatasan. Akong antuson, Lord, kay ako ning asawa. Nya din amang kadawaton sa imong asawa, kay nasakpa naman ka, 5 naman mo katuig na nagtipon, 15 naman mo katuig na tipon. Bahalag di ko dawaton sa kong asawa, Lord, antuson ako, adto ko maghigda sa gawa sa among balay. Mauna, nya dool di kang atos pare. Kung sa may sunod, higugmaon ako ang akong asawa. Bisan pag iya kong yabag tubig init, bisan pag yaban ko niyag arinola, akong dawaton kay ingon ko anak kangilad sa pagkakaron. Nindot ano? Kay kamo mga asawa, na kay bana nga nangabit nga mo ingon anak. Sa inyong paminaw. Naawa. Posible, ngawa. Posible sang naa. Og naa ko'y nailhan nga ingon ana. 15 na siya katuig nga nibiya sa ila. Pagkaramgo giniya, kay sige ko no siya paminaw sa kong humili, na guilty siya ng kabit-kabit. Gibiyaan niya iyang kabit. Tulo siya kaadlaw, anhara maghigda sa gawas sa ilang balay. Og di gid siya tagdon siyang asawa hasta siyang mga anak. Pero sige lagi siyang lingkod, mura siyang makililimos. Hasta ako di ko ka-imagine siyang gi-text na ako. O sa ikatulong adlaw, uwan magpertig kusuga, perti niyang basaa dito, kay moabot magyong salisi, ning abli ko no ang pultahan, o isog kay niyang asawa, so dire, kang animala ka diha. So dire. So siya nga to. Sugod ato na siya maghigdaan sa gawas, atong ilang, so na siya, di siya tagdon, pero pakanon na sad siya, kaon lang sad siya. Wa kabot sa kasimana, gipukaw siya siyang asawa, pasudlos kwarto, and everything happens smoothly. Di mong to, bala mo diya. Nangumpisal na gud siya. O nakadesisyon na. Kay inikumpisal nimo nga naa na kaaning tulo ka requirements, musod nimo ang Espiritu Santo, magpabilin ang gahom diha nimo, murag milagruhan ang imong kinabuhi. Everything will fall in line.
ug ang tanang yawa mga wagtang. Oh. Pero kinahanglan mubuhat na ka sa pag-antos mo nang moingon ka sugod karon, di ba, sa kanang act of contrition, ako nagkumpisal og magatuman sa penitensyang isugo mo kanako ug likayan ko ang kahigayunan sa pagpakasala. Oh, di ba? Sige. Lingay mong tupad ing na mangumpisal na ta ha. Muna dinis atong parokya atong gibuhat nga before aning Misa de Gallo kutob atong Pitsa 14 gipasuroy natog mga pare kami nagpakumpisal mi sa tanang kapilya ang ato sa mga eskwelahan atong gitagaag pangumpisal before sa atong birthday ni Mama Mary aron at least sa usa ka tuig makapangumpisal tagkausa kay mao nay basic requirement sa simbahan. Kung ang imo venial sins usa ka tuig pangumpisal gyud, mas nindot og kaduha, mas nindot og katulo, mas nindot og kaupat. Di ba? At least kada tuig. Ayaw sa nang mangumpisal lang kay requirement sa kasal. Mangumpisal kay requirement sa dayong kamatay. Mo man na. Pader, pakumpisal lang kay galisod na. O niya, ini kumpisal. Unsay imong sa? Ay, sa. Wagi ko no siya sa. Wadi kay sa. Kini imo. Ayaw nang tiwasono na. Ayaw. Kanang himsog pa. Kanang makabuhat pa sa penitensyang isugo. Inam nakabuhat ng kapinal na. Ana ha? Ngayon sa'y buhaton inigdool pare. Bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Dili kay mudool unya sige kinanay ba ingon pare. Unya to. Ambot lang padre wako kay bao. So naanay gamayng formula. Igdool nimo pare ang imong isulti bendisyon ni ako padre kay ako nakasala. Sukad sa akong maayong pagkumpisal mga 15 na katuig ang milabay. Isulti ba isulti kanus nasa iyo ba ningon sukad sa kumayong pagkumpisal pader usa na kabuwan ang milabay nya ako pader no nakasukol ko sa akong mama ni adtong 15 anyos pa ko nya siya hapit na mo 70 adtong 15 anyos pa ko nya nakatubag-tubag ko pader ana sa akong mama nakapamakak sa ko pader nya katuna pa ko uyab pader nagkuan sad mi pader premarital sad mi nakuwala pa na nimo nakumpisal na pader pero ako lang yun yung balik-balikon kay magilty magkukuanin ako ayaw na katong gikan atong imong katapusang pagkumpisal hangtod karon ang unsa may saha nimo adto sa wa koy sa pader nako pauli wa man di kay sa di hasol-hasol man ko nimo nako ang tinuod nga sa nimo kuwang kas pagtuo sa sakramento nga pagkumpisal nimo atong maong sala na wagtang natong tanan sa matas Ginoo kanang imong guilt gikuan lang kasyawa kanang kuan ka bagi tintal-tintal ka nga magiltig atong imong pagkuot-kuot atong 16 pa ka nya karon 60 na ka wa naging mo kuot kanang nagiltig ato aron dili ka motuo nga ang kumpisal makapapas di ay nga gipuy-an na di kas Ginoo mao na sala sa nang pagkakuwang sa pagtuo aw kana pader mo na akong kuan pader kuwang ko sa pagtuo sa sakramento nako tuo na karon ha nga mamatay ka limpyo na ka patay na yon mo na bendisyon ni ako padre kay ako nakasala ako sukad sa akong katapusang pagkumpisal mga usa na kabuwan or sa katuig ang milabay mao kini ang akong mga sala so gidayon ka ang isugid katong gikan atong katapusan imong kumpisal hangtod pagduol nimo pare kinahanglan naa gina sa imong hunahuna imo ginang preparahon nya dayon moingon ka maorato ang mga sala nga akong nahinumduman padre og ang uban mga sala nga wa nako mahinumdumi mangayo kog pasaylo sa Ginoo kana moingon ding pare salamat nga nangumpisal ka biyain na nang imong kabit pwede na nimo ilisan og lain aron maimpierno ka pero mas maayo nga biyain ang imong kabit nya didto na gyud ka sa imong bana ayaw na pagsigkuyog anang pare nya liktor man ko pader biyain ang imong pagkaliktor sa pagkakaron huwata lang ang pare mag-usab
Ana. Nya mingon man ang pari pader nga wara ba koy lektor karon, pwede ka mo kuyog. Ayaw nagkuyog isip lektor. Ug mao malang nay dangatan hinoon nga magkabit-kabit na mo. Di ba? Youth leader magud ko father, ako man gud mo leader sa amo. Nya si father in love man kay nako. I cannot let him suffer man. Biyae na pangitag laing uyab. To amay sakristan dito na lang ka. To. Anong ka na magyong pare na hasol-hasol lang kas kolekta ana. Di ba? Nya moingon ka, "Oh, padre, mao din na, mao na imong penitensya. Maminaw dayon kas absolutions pare. Nya himo dayon kas imong penitensya, mulakaw na kas kalibutan nga nagda sa Ginoo. Ug di na ka makahasol ug mahimo na sad kang kalipay sa imong isig katao ug ang imong kasing-kasing mahimong malinawon. Ngita mo laing pamaagi, wa nay lain, kumpisal ra gyud. Mo na pangumpisal gyud mong way mga kumpisal. Nya puy ang kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an. Ayaw kabalaka, nag-ubanan nimo ang Ginoo, inighuman nimo kumpisal. Ing na dayon matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Magda nakas Ginoo nga Emmanuel ang Dios uban kanato. Manindog ta katong giubanan sa Ginoo. Atong ipadangat ang atong mga pag-ampo. Mga igsoon, mag-ampo kita nga masunod nato ang panigingna ni Maria sa iyang pagpanamkon sa Ginoo sa matuhuon nga kasing-kasing muingon kita pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga kita isip katauhan sa Dios, muuswag diha sa atong panaw sa pagtuo, uban ang paggiya ug ang pagpanudlo sa atong mga magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno muhimo kutob sa ilang mahimo aron mapalambo ang kalinaw ug pangitaon ang makahatag og kaayuhan sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga relihiyoso ug sila nga naghalad sa ilang kinabuhi matinud-anong musaksi sa gingharian sa Dios, pinaagi sa ilang kanunayon sa ilang mga panaad, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga kabatanunan magmaunungon diha sa ilang pagtuo, magmanggihatagon sa ilang gugma, ug magmalig-on sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga sikang halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga misanong sa pagdapit sa Dios, makaambit na sa kalipay dito sa talad Kanaan sa magtutudlo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangama ni Maria, dungga kami, Ginoo.
Makagagahom ug maluluyon nga amahan dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayo ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo o madangat gayod namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon ug kadtong wa nay naghandom sa kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. Kaloy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Dios nung panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, ato nausab karong himuon ang paghalad sa ato mga petitions o mga gratitudes ngadto sa mahal ngadto sa Ginoo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa atong mga Christmas balls. Sige lang, close lang mo diya. Ay lang taga-space. Sige na. Ay taga-space. Aron daghan masulod. Na, close lang. I-close lang inday. Sige, sikit lang. Sikit. Gasto nga. Sikit, sikit. Ayaw taga-space. Ayaw mo taga-space. Sige. Okay. Aron masulod ka uban. Bilang, sikit lang mo. Sikit. Kamu nas to nga ba? Sikit lang. Ang kilid lang mo taga-space. Okay. So magampo na ta unya ang atong bendisyon ari mas atubangan no. Ikaigo ninyo sa holy water, manguros nya lakaw dayon. Nya kamo diha ini ka-open na diri, forward lang mo diri. Ha? Ana. So ikahumag ka bendisyon, lakaw dayon. Ana nya forward sa dayon mo kamong nikuan asloyo forward ha. Sige. Langit nung Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyon ni kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat o hatagi sila sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dawata o panalangini usab ang tanan nga mga petitions, mga pangamuyo nga gipangamuyo kanimo, hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon o kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Okay, padayog kanta.
inig kuan, inig bless dere, anha mo agi diha. Adto, pwede mo nga tumuagi skilid. Haron dali ra mo mga wagtang. Nya kamo sa diasto nga forward mo pundo mo diri kamo pa maigos bindita, mo pundo mo diri kay mahawa naman eh. Nya ditso na sad ngadto. Ana ha? Nya ayaw mo pag dinuotay, magdinuotay masan mo nga mahurot ra man na. Ngadto agi pikas kilid ngari to sad ana. Sige. Aron atong himuon ang pagbindisyon sa atong ikhak. Labing gamhanan o mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak, nga malipayon o mapasalamaton, nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak, nga programa ni ining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Birhen sa Santos nga Rosario, San Jose, San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Mahitabo ra ni kung magsige gitag himo sa kumpisal o mudawat sa pagtulunan o mga sugo sa Ginoo nga wa gyoy kondisyon. Salamat sa ato mga igsoon nga nipaambit nato sa ilang pangalagad karon, tanan nato mga ministries, labi na gyud ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir. Ug ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. and Mrs. Andy Christian Kapuyan Laureto and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Nya, salamat sad sa namalit nato og slots. Padayon lang mong palit. Nya, mao ni ang update nato sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para ni sa atong padayon sa pagtukod sa kumbinto. Ang atong halin niabot nag 4,207 ka slots na apay 55,793 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Unsa to'y challenge ani? Nga karong tuiga, kutob December 31, makapalitag usa ka slot, 500 pesos. Unya, ang ato sang CTO, nakahalina na ta, og 63,256 ka slots, 744 na lang ang nahibilin. So, jutay na lang kaayo, no? Tag 100 pesos per slot. Yan na apagin ni sa 300 slot challenge nga nakadawat na sa tag 40 ka challenge. So, palit mo ani, tag 100 pesos. Nya kutob ra ni sa pizza 25. Kung mosobra man ang atong halin, mas maayo. Aron do na patay daghang mapaayo nga mga gubaong balay dinis atong parokya, usahay outside nas atong parokya. Ang ato sang DSAP, niabot ng atong halin og 151 ka slots, 19 ka slots na lang ang nahibilin, nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. So atong pakpakan ang tanang namalit ni ini. Salamat kayo. Manindog na ta. Available gyapon tingali ang atong lugaw, duha ka stations dinhi og dito sa may parkingan.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong pakpakan ang mahal nga Birhen Maria ug ang Ginoo sa mga grasya ang atong nadawat.